Mga igsuon ko diha ni Kristo, pagtibaya sa kalinaw. Welcome nining atong pagpadayon sa coverage sa Youth Catechism of the Catholic Church. Ani ana kita sa pangutana 36. Gamit ang pangatarungan, mahimo ba nato nga minusan ang Dios isip Trinidad? Ang tubag, dili. Kay ang kamatuoran nga adunay tulo ka persona sa usa ka Dios, usa man ka misteryo. Usa ka misteryo nga gipadayag diha sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Isip misteryo, bisan kini dili nato matugkad, apan atong masabtan. Atong masabtan tungod kay ato manggidawat ang gipadayag sa Dios diha sa atong Ginoong Hesukristo. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.